kita dili Katoliko. Mo nang nagdagimig banner mga kaigsunan, no? Na madri makita na to sa mga miri o si Papa Francis, no? O Gunadi Cruz, no? Dako kay cross ni Yesu Kristo. Ano ni pagkamatuod na igsunan nga Katoliko kita, tungod kay mo gini pagtulunan sa Katoliko, no? Atong ganina mga ubang mga speaker topic na sila hitungod sa mga sagradong larawan, no? Adun na tayo mga sagradong larawan unang gidaan nato, no? Nagi sa atong mga kauban niya amo gining himuan jud og cross, no? Pahimo na palit yun para, no, pagka matuod nga kita gyud klaro nga Katoliko. Mo na magigsunan Adayon tanong mga kaigsunan. Karon mga kaigsunan adlaw Domingo, no? Usa ka adlaw nga igpapahulay, no? Mo na akong topic ron mga kaigsunan tungod kay anong na may adlaw igpapahulay, no? Sama karon nganong manimba ta og adlaw nga Domingo, aduna say manimba og adlaw Sabado. Usa ka na ang kaigsunan atong tukigon karon hapuna kay naman ang atong mga kaigsunan naglipok kung saan adlaw na ipapahulay ang ilang sundon. Mo na mga kaigsunan nga ang panudlo sa Santa Iglesia, no, mo nang nagbuhat ang Dios og adlaw nga ipapahulay, no? Tungod kay kinahanglan kini matag usa ka nato aron mugahin kita kaniya o magpasidungog ta, no, sa kaniya tungod kay nautang man nato, no, tiringtanan diha kaniya. Mo nang aduna diri adlaw nga igahin nato alang sa Dios, no? Diha sa balaang kasulatan ni Patrick magini sa 10 Commandments, no? Exodus 20 ngadto sa 10 pinumdumi ang adlaw nga ipapahulay, no? Ug moning adlaw og ibalaan ninyo kini sa pito ka adlaw ug unong adlaw nini magtrabaho kita ug sa ikapito ka adlaw magpahulay kita. Now, unsa mang adlaw, no, ang atong ipahulay, no? Biyernes ba, Sabado ba, Domingo, Lunes, kadto sa Huwebes, kung pito na ni kadlaw. Wala naglipog atong mga kaigsunan kung sa adlaw ang ilang ipahulay. Morning atong i-topic karon hapuna magsunan. Tungod kay ang Dios naglalang sa kalibutan, no? Sulod sa pito ka adlaw, no? In fact, sa Genesis 2:3, no? Naglalang ang Dios sulod sa pito ka adlaw og gipahulay siya, no? Ulong ka adlaw na magsunan iyang gihimo ang tanang butang. Ug sa ikapito ka adlaw ni pahulay siya. Dito sabton mga kaigsunan nga ni pahulay di siya literal. Ang iyang ipagpahulay diri mga kaigsunan kining pagpahulay sa iyang pagpamuhat kaigsunan kon creation tungod kay muhuman na naman ang pagpamuhat niya. Wala diri mga kaigsunan sa nato nga dili 24 ka oras, no? Ang yugto, dili yugto kini sa panahon nga paglalang sa kalibutan. Dili sama karon ka 24 ka oras na, no? Kay ang Dios ug ang tao dili parehat adlaw ang sunod, no? Sumala diha sa sulat ni San Pedro, no? 1 Pedro 3:8 nga ang usa ka libo adlaw sa tao ingon usa ka adlaw sa Ginoo. So dili day parehat adlaw ang sunod. Unang ang Diyos nagahin yun, no? Kung usa ka adlaw alam sa pagpaulay sa mga tao. Ano man may sunan tungod kay
mausad siya, no? Sa pagpamuhat nato, no? Pagpamuhat sa Diyos, no? Sa pito ka adlaw, ulong ka adlaw niya, buhaton, no? Pagkreisyo, no? O ang kapito ka adlaw, mo gini ipapahulay. Kanya kitang mga tao, mga kaisunan, mauusap sa ulong ka adlaw na to, sa pagpamuhat na to mga atong adlaw-adlaw na to pag-inuburian. Bubuhat na no, so nabuklat tayo, no? Tungkol sa ato pag-inuburian, ulong ka adlaw o sa nato ni unta na to buhaton ng isuna. Kanya ganing ito ka adlaw, ikahin ganin ato, ngadto sa Diyos, ato kinibalaan. Mga na maigsunan nga unsang adlaw. Sa diha sa unang panahon mga kaigsunan, nga itong mga kaigsunan, mga Hudiyo, no, nagtamot og adlaw nga Sabado. Anong adlaw nga Sabado man sila mga kaigsunan? Tungod kay kaning adlaw nga Sabado nga isunan, sumala sa balaang kasulatan, mo kini adlaw na higawas sila, no, gikan sa Ehipto kung naulipon sila sa mga kamot sa Ehiptoanon. Ngunit gibalaan nila mga igsunan kining adlaw nga Sabado. Itawag kini nila Victory Day, Independence Day nila, kagawasan ngadto sa mga kamot sa mga Ehiptoanon. Munang si Moises mga igsunan, siya ay nagpili sa adlaw nga Sabado, no? Nasa balaang kasulatan mga igsunan, no? Nehemias 9:14, si Moises may nagpili sa adlaw nga Sabado kung mao kining adlaw nga igbalaan sa mga Hudiyo. Wala magsunan na ang mga Hudiyo nagbalaan, no? Sa Sabado nga igsunan. Tungod kay paghihap nila sa ilang kalendaryo sa unang panahon o Egyptian calendar, ang ikapito ka adlaw nila o kini adlaw nga Sabado. Walang mga isunan nga ila kini gibalaan, no? Sa panahon nato mga isunan, sa umaabot na panahon diha kay doon na may bagong kasabutan, no? Sa daang kasabutan, unang gihimo na nila sa pagtamod sa adlaw pahulay mao kining Sabado ug Saturday. Nya sa balaang kasulatan mga igsunan gitagda na sa Reyes 31 mga igsunan nga sa umabot nga panahon maghimo ang bagong kasabutan kaliwala sa mga Hudyo ug mga Hintil. So maghimo og bagong kasabutan manang umaabot nga adlaw mga isunan may katumanan kay ngano man sa pagkatao ni Ginoong Hesukristo, muna yung mga adlaw nga gipaabot, no, sa baong mga tao. Tungod kay ang adlaw nila magsunan dili man ginahingpit. Unang lakit pa diha magsunan kining adlaw nga Sabado nga ilang gitamod. Higpit kay mga kaigsunan, no? Ngano man diha sa Exodus 31:14 ngadto sa 15 magsunan nga bisan magtrabaho ka sa adlaw nga ipapahulay nga maong Sabado sa panahon sa mga Hudiyo, patay mga kaigsunan. Di ka pwede maghalin, di ka pwede magluto mga kaigsunan. Tungod kay mga kini adlaw nila nga gi walaan higpit kay mga magsunan gani, no, diha sa Numeros 31:35 kadto sa 36 nga sa mga adlaw mga gisunan dunay nangahoy, no, ug naghalin ug kalayo gibato kini mga igsunan nakit-an sa mga Hudiyo nga magpabalaod, nakit-an ug gibato kini nila hangtod mamatay. So tanawa ra mga igsunan, grabe ka higpit sa ilang adlaw nga ipapahulay. Na tungod sa higpit mga igsunan, abuso sa, no, sa Ezekiel 20, no, 20:21 ang mga ginikanan wa magatuman
no? Ang mga tao katigulangan wa makatuman sa ilang adlaw ng kaulayan. Ano man tungod sa kahigpit mga kaigsunan. Kanya abuso sab. No? Anong abuso man? Sa panahon sa adlaw pahulay magsunan, no? Diha nila buhaton ang ilang pagpanikas, no? May tungod sa pagdawat sa mga halat, no? Masamang adlaw magigpapahulay, no? Sumala sa Amos 8:5. Kanya, o na yung panahon, mga igsunan sa panahon karon sa New Testament, kaya si Ginoong Jesucristo, mao may katumanan, mga igsunan, o na yung pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo, o na yung nasupak nila ang adlaw nga Sabado. Kaya sumala sa mga takna, no? Sa Osias 2:11, pahulungon ang adlaw nga pulay, no? Ipahulong kini. Nga man tungod sa kahigpit mga gisunan ug abuso. Unang sa panahon sa pag-abot ni Ginoong Jesucristo mga kaigsunan, iya kining gisupak mga igsunan, no? Sa Juan 5:9 kung sa gingon ni Ginoong Jesucristo mga kaigsunan nga ang usa ka bakol iyang giayo abdul sa adlaw nga ipahulay. Tungod kay kining adlaw nga solemne sa mga Jewish people mga igsunan, o nang nasumpo sila pag-ayo dira sa Ginoong Jesucristo kay nasayod siya. Kining adlaw nga ipapahulay sa mga Hudiyo kining Sabado, abuso ug higpit kaayo. Gani ang mga apostoles mga igsunan, no? Sa Mateo 12:1-5, nangutlo sila buhay sa tiliwala, no? Sa maong gadaruhan, basakan mga igsunan, no? Tungod gutom sila, pero wa sila mga sala, no? Ug wala pod isuko si Ginoong Jesucristo, no? Manang kining adlaw mga igsunan, ginahinay kini, no? Sa pag ilis mga igsunan tungod kay grabe kaabuso. Unang sa pag-abot ni Ginoong Jesucristo mga igsunan, no? Siya din mismo isumpak mga igsunan, no? Matod pa diha sa Juan 5:17 o 18 sa gingon ni Ginoong Jesucristo. Busa si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon. Busa ako nagbuhat sa tungod nini ni samot Hinon katiguha sa kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Dili lamang tungod kay paglapas sa balaod sa adlaw nga ipapahulay. Mga na magsunan nga gilapas dito niya ang adlaw nga ipapahulay, no? Sa pag-ingon ni Ginoong Jesucristo nini sa Juan 5:17 nga 18, no? Ingon din rin, no? Klaro kayo, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon. Katong gihamturan mga igsunan Sabado to. Therefore nga igsunan pagkaugma ato Domingo bito adlaw kulay, no? Unang wa gid siya, no? Wa gid siya may ano man siya, wa gid siya ni kuan mga igsunan ni supa kasi wa gid niya tumana ano man tungod kay kining adlaw mga igsunan di na kini balaan mga kaigsunan. Unang lain pre pa magsunan nga gisupak, no? O kining nagpabilin ba ang gihapon ang adlaw ipapahulay? Yes, nagpabilin ang adlaw alang sa mga Hudiyo ang adlaw nga Sabado. Sumala sa Hebrews 4:8 ngadto sa 9 sa gingon ni magsunan, kay kung si Josue natag pa kanila og kamahulayan, wala naunta magsulti tungod sa laing adlaw, no? Busa nagpabilin pa gihapon ang kapulayan sa adlaw ng pulay alang sa katawhan sa Dios. Mga magsunan na nagpabilin gihapon ang pagpahulay sa mga Hudiyo, pero naghisgot man ang Dios og laing adlaw o na yung unsa kining adlaw mga kaigsunan, no? Diha sa Kolosas 2:16 mga kaigsunan,
no, ngadto sa City, sa gingon diyan ng sunan. Nga, ang ingon rin sa Kulusas 2, di City, ingon. Ayaw ninyo itugot na may magsaway ka ninyo. May tungod sa pagkaon, pinidilipno. May tungod sa adlaw, bulaan nga kasulugan. Ug sa bulan, bahin sa adlaw nga ipapahulay. Ay ining tanan, anino lamang sa butang o malabot ang katumanan, mao si Kristo. Wala may sunan, ginaabot naman si Kristo. Munay, ang adlaw nga ipahulay magsunan, mo kining Domingo. No? Kaya kang tanan magsunan, landong lamang sa umabot. Tatlong mga adlaw nga Sabado magsunan, Birnes, lain mga adlaw nga gitamod, no? Landong lamang sa umabot, no? Mo ang katumanan si Kristo. Tungod kay naabot naman si Kristo, unang ang katumanan mo si Kristo magsunan. Nanunsaon man nato pagpruiba mga igsunan. Manang, sige doon si Kristo may sunan. No? Tungod kay higpit kay ragit ang adlaw nga Sabado. Manang, ibalhin kini sa Domingo. No? Sige doon si Kristo may sunan. Tungod kay siya, no? Siya ang iyang pagkatawhanon o iyang pagka-Diyos nun, tungod kay anak siya sa Diyos mga isunan. Makabuot siya sa adlaw nga ipapahulay. Asa basa, no? At kung mabasa diya sa sulat ni Marcos, no? Kapitulo 2, versikulo 27 ngadto sa 28. O ang adlaw nga ipapahulay gibuhat alang sa tao. Apan wala buhata ang tao alang sa adlaw nga ipapahulay. No? Busa ang anak sa tao may magbuot sa angay buhaton, no? Bisan sa adlaw nga ipapahulay. Manang tungod si Ginoong Kristo, Diyos may sunan, ug anak sa Diyos siya may magbuot nga kining adlaw nga Domingo o kining adlaw, no? Kaniya may sunan. Unay dagkong rason mga kaigsunan na ang adlaw Domingo o kining adlaw sa mga Kristiyano. Tungod kay ang adlaw Domingo may sunan. Ngano ang adlaw Domingo o kining atong adlaw, no? Alang sa mga Kristiyano. Duha ka dagkong rason mga kaigsunan, no? Ang pagkabanhaw ni Ginoong Kristo o adlaw sa Domingo, no? O ang pagpunsad sa Espiritu Santo adlaw gyapon Domingo, no? Pananglit sa Mateo 28:1 sa naunang adlaw sa simana, no? Unsa man adlaw ang sunan sa 7 ka adlaw kung kanang adlaw simana mo kani ikawalo ka adlaw motong pagkabanhaw ni Ginoong Kristo, no? Juan 20:19 ngadto sa 22. O kini pag-adlaw sa pagkabanhaw ni Ginoong Kristo. Unya sa buwan 27, no, ang mga apostoles nagtipik-tipik sa adlaw nga Domingo, tipik sa tinapay aron sa pagsaulog sa pagkabanhaw sa ilang Ginoo, ha? Si Ginoong Kristo. Kaya ang adlaw na ito, mga Kristiyano, kaning adlaw nga Domingo, o kaning isaulog na ito, no? Sa panahon na ito, sa pagsimba, diha kaniya. Nalaman nabasa sa bagong tugol mga isunan, na kining naunang adlaw sa simana, magasaulugon. Na mga kaigsunan, no? Atong pasahod. Tagna diri sa Leviticus, no? 23:3 sa ingon diri mga isunan, sa ika-15 ka adlaw sa ika-7 bulan sa dihang mahipos na ninyo abot sa inyong yuta pag sa ulog ka mo, no? Alang sa Ginoo sulod sa 7 ka adlaw o ang unang adlaw nga ikawalo o ang adlaw nga higpit nga ipapahulay. Naaray may suna, no? Sa daang tugon ang ikawalo ka adlaw mo'y higpit nga ipapahulay. Unang diha, pagkabanhaw ni Ginoong Kristo sa Mateo 28:1, Juan 20, no?
19 nga to sa 20, 21 nga maunang adlaw sa semana mo kining gitawag og Domingo. Pinadayag pinadayag 10 10 mo kining adlaw no sa Ginoo, Lord's Day. Mo kining sa hubad sa Latin Vulgate aning pinadayag 1 mga igsunan, Lord's Day is Sunday. Kunang atong adlaw nga kulay alang sa atong mga Kristiyano mo kining adlaw nga Domingo. Kunang sa ilaw mga igsunan sa adlaw nga Sabado, okay mo ko adlaw sa mga Jewish people, adlaw nila pahigawas dito sa kamot sa mga Ehipto, naulipon sila, no? Tawag nila ni Victory Day. Kita sa mga Kristiyano ang atong Victory Day mao kining adlaw nga Domingo, tungod kay giluwas kita no sa mga sala nato dito sa krus, pagpula ni Ginoong Kristo, kunya gibanhaw kita sa adlaw nga Domingo. Mo nang mabasa na to diya magsunan sa Salmo 118:24 mga kigsunan. This is the day that the Lord has made. We rejoice and be glad in it. Mo nang adlaw nga magmaya kita, kay mo kining adlaw nga nabanhaw ang Dios. No? Sa Kristohanon, kita mga Kristohanon magsunan mo kining adlaw nga Domingo nga magmaya kita tungod kay mo kining adlaw no sa pagkabanhaw sa atong Dios mga igsunan nga mao si Ginoo sa Kristo. Mao na diya magsunan nga adlaw nga Domingo na magsaulog kita no, sa pagsimba ngadto kaniya no. Mao na magsunan na ikaw Kristiyano nga magpahulay ka adlaw nga Sabado, di ka matawag og Kristiyano magsunan. Kay tungod kay ang adlaw sa Kristiyano dili adlaw Sabado, adlaw nga Domingo. Wanang kita mga Kristiyano Domingo kita. So kunay adlaw na to sa panagtigom, no? Ang adlaw nga Domingo kay gibuhat man sab kini sa mga apostoles, no? Gani sa mga dagkong referensya sa kalibutan, no? Labi na sa World History by O'Brien, page 146, no? Sunday was kept holy from the time of apostles. O ganing adlaw Domingo gibalaan na day sa panahon sa mga apostoles. O nang kita sa karon magsunan adlaw nga Domingo, o nang atong gibalaan kini isimba kita magsunan atong ihatag ngadto sa Dios. Tungod kay kining adlaw mo ay atong pag-celebrate kung kining Independence Day nato no sa mga Kristiyano aron sa paggawas nato sa sala no nga naulipon kita sa sala. Kung giluwas kita ni Kristo aron sa paglansang sa cross o pagtubos dito kunya nabanhaw siya sa adlaw sa Domingo. Ngani si San Pablo gingon no sa 1 Corinto 14:15 kung wa banhawa si Ginoong Kristo, kawang lamang ang among pagwali ug among pagtuo. Magasasala gyapon kita tungod kay gibanhaw man si Ginoong Kristo sa adlaw Domingo, manang wa makawang ang atong pagtuo, atong pagwali mga kaigsunan. Mo na rin maigsunan nga padayon ta no isip Kristohanon. Walang mga kisunan nga ang adlaw nga ipahulay na to Domingo yun. Kaya unsa may buhaton na to magisunan sa adlaw nga Domingo. Walang para ipasidungog na to sa Diyos.